Pakita daw. Malaki nga guys. Kaso nabasa na yung cellphone ko. Guys, mamaya na lang guys pag dating namin sa bahay. Mag-video din kami mamaya dun pagluto. Kay naulan na. Mabasa yung cellphone. Para makita ko na ano kadamo ah. Ang dami guys. Guys, goods na. Nakain na kami guys. Pag intro na. Dak ang gihapon. Makagatak. Gagamitan ka pa di. Guys, magandang gabi sa inyong lahat guys. Kapag iharani kayo naglulubog. Ang ulam. Karayo, mankat. Hain ka na bakat. Baka di nga di. Kuya. Pati ng baitan. No. Ang laki guys. Pagkuyan ang kaso. Pero hindi ka tubang si Matibiyang, ikaw tagatanggal bagal. Dilikit lang, tikang mo dilikit. Tikang pagkaso kay para din balabag ang baluto. Ang tao ko ni balabag na baluto. Umadaw. Diba? Buhi pa. Diya, diri lak na ito ng bagal. Talak ni kagad. Oh. Kanan. Ano sa akin na? Right na. Ini? Ha? Ini? Oo, sabat na. Kapilate. Ito. Ito kay gulong. Kay gamit ko sa pagbidyo. Tanggalin na nito eh. Oo, tanggalan na ito. Nagdalaga naman na ito. Pandiap. Di dapat dulu. Kita duduk sekarang. Sama daw. Kita. Patay pa. Buhay pa ito. Patay yun. Labog ko ito niya. Fishing ako pa. Ya. Ayaw anay. Hindi pa nung patay. Mas pati na. Uy, ka pa? Patay na. Bari ang rin kumulawas. May buo ada dito. Pali na. Lower na lang yan. Pabalik pa keluar. Sisi paluan na. Tayo na kay hunter. Antar kali na. Buga ko na sa. Hindi gamit. Hain. Handa.
Gamit gapan pa na. Dapat sa makore, dakon. Ikaw na lang pag ginakan niya. Gamit gap guys, and pa na. Yes, pati. Guys, ito na yung huli namin guys. Oh, medyo marami na. Malabo man yung camera. Kaya wala spot. Dapat may usapan nakuan. Liya. Pakita ate kung paano paglilito. No daw, pera ka pa na. Yakin himo. Duwa lang yan ibo. Nakaduwag yap. Tiga. Kain. Kuli ka. Yan, kunwari pa na diret matakpo. Takpo kay rangkang. Ito na. Mama daw. Tusok nga ni sa anay. Tagakan mga kuramoy. Upotang natin yung buo. Kaso, sama di sesama naman. May damang kititulog eh. Kung nagbo-voice over ka na lang umtaya. Kay. Walo sa. Tingali, wala naman madakpan niya daw. O sala. Para na rin ito sa. Ano daw dito. Paano mo? Guys, pati lang. Ano daw dito. Pati. Yan na, be. Kita na eh. Yan na, pag tayo video. Stop kuman, ikada kong spot. Dali lang pag ako pa sa pala. Kaya rin pagtahog sa mga ulo kay Tarhiti. Aduhan na yung muligtiyuhan kat. Yan iya. Salamat. Ito nga pala yung kapatid ko. Mahiyain daw. Ito na pala guys yung huli namin. Pauwi na kami kasi naulan. Ulanan na kami. Ano nakasurat eh? Walang between eh. Ano nakasurat? Dala? Oh. Kita nyo ba yung tulo ng ulan? Nakikita. Tabi yang lang nakasurat. Not here. Ada kopya? Pakita. Dako? Tara, nato na. Guys, lilinisan niya na yan. Para pag uwi sa bahay, lulutuin na lang. Luto na lang. Magkabali na latak, no? Nataga. Ito. Man. All guys. Kadamo man sinawa na napya. Ano ba ako pinasayag? Tsaka na ni kuya. Wala na. Panguhan, ito rin. Nagpuan, aligi. Ito lang yung huli namin. Malalaki yung ano ngayon, oh. Yan, anong tawag si Nia? Ano? Nakaso, Tagalog ba?
Kaso agad. Sako. Kaso, Kasa. wala na iba kaso la. Sa iba na lugar, iba sa- Malalaki yung ano niya oh. Kuha nito sa ni. iba na lugar, ang tawag na nga, kumot na sa lugar. Ay, Din so. malalaki yung kagat niya guys. Tinanggalan niya na ng ano. Para pagluto na lang doon. Agay. Sakit. Ano dobe? Ay. Yung kalalapaan, patay na. Basta na si Kintran nga yung tira sa Matian banda na patay na. Ito. Kada ko sa diho. Dagkuan kagat. Yung ano. Malalaki yung kagat niya. Malalaki yung kagat. Nakagawa sa mga kaso basta sa gudjini na pagkahit. Hirap palusok. Buhay pakat. Na patambot kay nagbabibrate ng sira. Vibrate. Cellphone. Kukurog-kurog. Ito, sibaw. Lato. Paliwa. Wala na ito sa bawah. Kaya naman ang madakpan mo. Sa ano siya sa bawah. Dali ko na pag may panano. Ispati natin. Dali lang guys, pag may pana. Ikitala. Kada ko sa lawas ang kagat. Ay babayi. Dito makaatungan. Nagraot na. Okay, may pana. Ibisan at sira sa makuri. Hindi ka na para. Ay pa ako ako. Nabalabag ang baluto. Hingkos. Anay. Hay ba? Ay, pag-ispate. Kay naglalaban, kamera. Mama daw. Kuya. Wala daw Ay, ka. pagkatingin tiro. Ikaw mo. Wala daw ka kasi ikaw mo sa akin. Nga, yung taon-taori. Upan na ko daw kayo. Mama daw. Taon-taori nga ni. Isuga? Isuga. Ay, hobe. Isuga. Mama daw. Pari pakingani, mabot nga dito. Damo dito. Dito ang Mawala. dagpang kasok. Kay nakikitan ko sa aga pag naagya. Kay- Dito sa kasok. Kay Uran. Padadag ko ng kagat. Kaso lang, natarahiti na. Sini dapat ini. Nguli, lakit. Yung nila ko patong lakat. O, dua. Maglakat ba? Mali mo sa. Ngay. Takpuan na la. Oh, may sakit. Diba? Ini kay I'm the strongest. Pwede ito madalagan na sakit. Oh, di ko ngayon ito. Sakit ko muna ako. Tunaya. Tunaya. Nahumuro siya tiro. Ato ba niya dito ya? Kapit sa maylo. Ditang tigot eh. Naglabasan. Ito po. Naglabasan guys ang mga kasok. Basta sagad sini. Ang panahon. Pag ano daw yung Ito yung ano panahon na. pag umaambon. Medyo maulan. Naglabasan talaga ang mga kasok guys.
Pag medyo maambon daw, nagsisilabasan yung mga kaso. Madami daw. Kaso hindi naman ganun kalinaw yung camera natin, kaya pagtiyagaan na lang muna. Kalambur ka. Medyo marami na guys. May pang ulam na din kami. Kuya man nakakita. Si kuya man. Oh, nawara na yan. Di mo, malangoy ka na dito eh. Mabangga na si ate. Bida pa nga di aos ah. Pakita iya. Marahin na dito. Di daw niya balay dito. Agan. Pakita daw. Malaki nga guys. Kaso nabasa na yung cellphone ko. Guys, mamaya na lang guys pag dating namin sa bahay. Mag-video din kami mamaya din pagluto. Kay naulan na. Mabasa yung cellphone. Nalos na. Agakan mga kuromoy, pumuruta. Medyo marami-rami na rin guys. May pang-ulam na din kape. Maya na lang guys, update na lang kayo maya. Yan, may lamok imukuan. Ano? Namin lahat guys. Para makita ko na ano kadamo ah. Ang dami guys. Sa kauras, gihapon ano? Ano? Ay nangatukit kanina, mag-alas 7 pala ba? Tapos nangulikit, pasado alas 7. Wala nga ni mag-usa ka oras. Wala pa ng isang oras. Kadamo ko mo. Pare kalong kagong ano, kasyalaitan. Hindi na. Sabi kayo may paminta man. Sige, paminta na ano, karaha. Kawali. Anong mantika ba yan? Sa punitin ni sa baboy. Mantika yan ng baboy guys. Kaya ganyan. Tayin lang natin guys. Taod-taod. Isahan namin na ano, panakot. Tayin na natin. Kayo-kain na natin guys. Kayo ko ano luin. Mikos-mikos. Kaso. Karama man na. Dako din ang so. Ano guys, pino na paminta. Paminta na durog. Tapos toyo. Toyo na maalat. Lagyan natin ng konting asin guys. Pampalasa lang. Lagyan natin ng konting tubig. Sabaw-sabaw. Mikos natin ulit guys. Hintayin muna natin guys magkulo bago natin lagyan ng magic sarap. Pwede pa nga na libihod. Guys, luto na. Nilagyan ko na ng magic sarap. Malalaki guys yung huli namin. Hintayin ko na lang na kumulo ulit guys. Malalaki guys oh. Yan guys, tikman na natin ang sabaw.
guys, goods na. Nakain na kami guys. Ano na ng sausawan. May toyo, may lemon.